Hello mga karadyo! Ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Mong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Niya ang sumpay ni atong sugilanon, panugon! Ngano dili man ko magkalihok. Kikadinahan ko. Tabang! Tabang! Kinsa may nagkadinan ako din eh. Tatabang! Joel! Kuha ako ninyo dire! Abang! Ganun naabot man ko din eh. Ang sa manindapita. Abang mo! Joel! Madam Lily! Tabang! Doon na ginagbinuang ni Wilma din siyang kwarto, Eric. Ngano na kasiguro man ka? Tungod na ng lamas dugo sa sahog. O niya, kanang nagagubot niyang mga gamit. Dili na magubot kung way mabugno ni Wilma. Gusto ka? Husto mo lang? Sa atong unang pagsuod pa lang dinis mi aging adlaw. Gubot na nigdaan ang iyang mga butang. Og dili mahitabo nga unayon niya gubot ang iyang higdaanan. Gusto ka? Husto gid ka. Kay mahilig bi ako basa ng mga horror nga stories. Libro og unsa pa nang ganahan gyud ako nga horror. Dili na ni salida sa siniila. Tinuod na nga nawa si Wilma. Unya, unsa pa may imong nahuna ini? Ayaw na Maguna na pa ko. Ako unang kuhaan og daghang anggulo kining iyang kwarto. Ang nakapaybuong na ako, kung anong may scarf man si Wilma sa aparador sa akong kwarto. Kanang bahina, ayaw ng problema. Kay ako, nagtuogit ko nga si Joel ang nagbutang sa scarf ni Wilma dito. Aron naa siya'y rason nga suntukon ka, pasaginlan ka. Oh, ha? Klaro man kaayo. Siya ang nabutang dito sa scarf ni Wilma. Aw, posible ganing agikan din sa kwarto ni Wilma ang scarf. Unya gikuha ni Joel aron gugton ta. Kamausan ni mamakak si Eric na. Huwag yun mo angkon nga siya ang nagbutang sa scarf ni Wilma sa iyang kwarto. Pero, nakatilaw naman to sa kukumo. Tagam na to. Oh. Huwag na ba ka sa sala si Madam Lily, no? Akong susihon, be. Oh, salamat. Huwag na dinis sa salas, Madam. Mura man ako rin bantayan ining tiguang. Kay mukalit man gidugtunga sa akong luyo. Ang urnay. Kaayo naging bukon anang urnahay. Aron may bawaan na namo kung unsagi among masunod. Bitoy. Asam gyud ka ang sing-sing nung nga gipapangita niya mahana mo. Mura manugway paglaom nga makita na mo ang sing-sing. Kami ra man tingaligi binuangan ni amahan. Pero yun na pa. Unsa man kay tuyo ni amahan kang ila? Nganong iya mo tong gitawag? Bantay lang kang urnaha ka. Bukon ta mong ka ba? Oh. Sa paabi ang bagting-bagting amahan oy. Dili lagi mo ato si Don Faustino? Uy. Madam? Oh. Uy.
Ako rong bagting? Oo. Ikaw na gitawag ni Don Faustino siyang kwarto. Kinida. Ayaw pahutan tiguang. Oo. Kinida, mayo ni. May itong sultihan lang ko ni amahan kung hay nagsingsing. Kapuya nagpangita, oy. Upat to kabagting. Kinsi kitawag ni amahan. Si Joel. Oh, upat ti kabagting ang kan Joel. Gisultihan na ti kaana. Duha kabagting ako. Tulo kabagting ang imo. Upat kabagting ang kang Joel. Og 5 ang kang Wilma. Kung dili na mabalik si Wilma, kita na lang tulo ang mabilin din eh. Ganahan ka nga. Dili na mabalik si Wilma, Eric? Ha? Tubag ako, Eric. Ganahan ba ka nga dili na mabalik si Wilma? Dili na siya mabalik kay ikapuyan siya din eh. Okay na ako. Pero kung nawa siya kay binuangan siya, dili na okay na ako, Ella. Abi na ko ganahan gid ka nga mawa si Wilma. Di ko gusto nga dunay madisgrasya bisan hain ninyo, Ella. Mao ba? Kinahanglan makit-an na to si Wilma. Aron mawa nang inyong pagduda nga ako ang nakaingon nga nawa siya. Eric. Kulbaan sa kuda. Ano kahang gitawag mo ko ni amahan? Amahan! Niyan ako! Musod ko ha! Amahan. Oh, naaday ka sa sofa? Abi na huwag nagigda ka diha sa imong kama. Dili pagkaroon ang oras nga mamatay ko. Makabangon pa ko. Ha? Magbarog ka ba lang diha sa pultahan? Ay, dili oy. Lingkod diha sa kung atbang aron maklaro ko ang imong naong, Joel. Amahan, unsa may tuyo nimo nako ha? Gusto ka nga ako kang hiloton? May ko manghilot. Naka-eskwela mo ko ana. Dili na makasumpay sa kung kinabuhi ang imong hilot. Aw, ha? Kun mo na, unsa di imong tuyo nga imo man kong gitawag, amahan? May ihatag ko nimo. Ha? Hatagan ko nimo regalo, aman? Bisan kun di pa nako birthday? Ngano, gidili ba ang paghatag og regalo kung way okasyon? Di man. Sige, mamahan. Kanindot naman anang makadawat ag regalo nga wa na to damaha. Salamat daan, amahan ha. Nahibaw ka ba kung unsay nahitabo ni Wilma? Ha? Amahan, wa taon ko'y kalibutan kung anong na-missing si Wilma. Nganong nahibaw ka man nga na-missing siya? Ha? Sa di pa na ko ihatag nimo ang akong regalo para nimo, mangutana una ko. Unsa man na, amahan? Unsa may imong hilig nga buhaton sa gawas sa pagpangitag kwarta? Unsay imong gustong kalingawan samtang tuwa ka pa sa inyo? Akong gustong buhaton? Ayaw ba? Sakit kayo na ba? Sakit! Di ba ginan talaga ka? Ngayon ako bakit ang hotdo ni mo ang imong oras pagpintal-pintal ang papel. Huwag kay makwarta na.
Gusto gyud kang mahimong pintor? Ipakaon na ko nimo ng imong mga pinintal na muy imo. Ang akong gisugo nimo ang una. Ayaw ng drawing. Ayaw pa! Sakit! Hindi nalagay ko mag-drawing! Nalagay ko mag-drawing! Joel, namati ka ba nako? Unsay gusto nimong buhaton? Gusto gi kong mahimong pintor pero masuko man ang akong papa Boboy. Mao ba? Gusto na kong mupahuay. Tad-ana nga akong regalo nimo. Ha? Hain man, amahan. Nakakita ka ng karton sa kilid. Imo na na. Regalo na nako nimo sa iyong pagsanong nga muani ka. Ako na? Sa may suda na? Alsahan na ug adto na sa imong kwarto abli. Sige. Sige, amahan. Salamat. Woo! Uy, kabugat ko din eh. Amahan, unsa man eh? Kawas na. Eric, mo naman ugwa mo gawas si Wilma dinis kwarto niya. Unsa? Ang lama sa dugo. Murag nakahig paingon sa pultahan sa CR ug dili sa pultahan paingon sa gawas. Ha? Pero mahimo sa nagikan sa banyo. Madahig siya paingon sa dakong putahan. Posible sab. Pero ang marka sa dugo sa sahog dili mahanap paingon sa banyo. Ha? Paingon gid sa CR ang pagkadahig sa dugo. May miguyod niya ug mikamang siya paingon sa CR. Kung mukamang man siya aron mga tabang, ato gyud siya paingon sa gawas. Sure gid ko, Eric. Paingon gid sa banyo ang lama sa dugo ni Wilma. Tabang. Tabangin ka ninyo. Tabang. Gutom. Ikaw na saan? Ayaw! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!